Karong 100 days na lang Pasko na, mabati na gyud kini sa syudad sa Davao tungod ubay-ubay na ang nagapamaligyag Christmas decorations. Sayro nato sa report ni Chin Sabute. Unang bulan pa lang sa Burr-months, apan nagsugod na ang Christmas feels dinhi sa usa ka tindahan sa Davao City. Doon na mga nakadisplay nga Christmas ornaments sama sa bulak, bola, candy canes ug uban pa nga perfect gayud isabit sa atong Christmas tree. Tradisyon na kuno sa tindahan nga mag-display na og dekorasyong pampasko pagtungtong sa September. August pa lang na-prepare namin sa among warehouse for production, and then by September 1, so nakabutang namin diari since nagsugod naman ang bear, so gisugdan na pud namo ang Christmas na pag-display namo diari. Sa karon, 2,000 pesos ang pinakamahal nga presyo sa ilang Christmas decors. Apan aron mas makaengganyo pa og customers. Discounted ang tanan Christmas items nga ilang display sa tibuok Christmas season. Bisan pa og dunay pandemya, wala sila ning undang sa pagbaligya og Christmas decors. Sanglit daghan gihapon ang nagapangita ni ini. Pamaagi sab kuno nila kini aron dili malimtan ang diwa sa Pasko para natong mga Pinoy. Dili man pud siya ingon nga ang pandemic mao'y makahatag og purpose nga dili nato ma-celebrate ang atong Christmas. Pwede man siguro nato ma-celebrate nga within kita lang nga family as long as nga nagyapay Christmas sa ato ma'am. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Chin Sabute para sa One Mindanao.